January 5, 2024, og mo niyo mong pinakaunang lakaw outside CDO mga kabisaya. And hello mga kabisaya! Happy New Year sa tanan! And for today's video, mga to kita sa dahilayan kay mangaon, mga pi, og mag-snack kitang dadto dapita. Grabe gini nga kalit-kalit nga lakaw, a day before pa lang gisabutan na mo, muning gatuloy-tuloy no kaysa ka nang sabutan mo a month before. Di gina siya gakatuloy mga kabisaya, permitted drawing. Og kani nga lakaw, on the way kami sa barangay Dahilayan sa may Bukidnon. Og diri mi nangagi sa may Kinawi mga kabisaya, kay mas dol-dol diri kung padulong mo sa Bukidnon. And morning Chelis mga kabisaya, kung kisa tong familiar sa Chelis nga restaurant sa may Kinawi, muna siya amugya po na siyang giagian. So kung gusto yun mo madtog Libuna or mga Dahilayan, mas preferred gyud nga diri mo mangagi kay mas duol gyud siya mga kabisaya. Aside ana walay traffic, tapos tsara pag dalan. O kung wala gyud mo nakatud asa ni agion, pwede ra gyud mo kanang pasaka padulong Indahag mga kabisaya. Tapos after Indahag, Bukidnon naman na siya. So tuloy-tuloy lang gyud mo anantod nga dalan pa straight tapos pasaka mo na gina mga kabisaya. So di gid mo gakawala ana no. So after Libuna mga kabisaya, padulong Demig Camp Philips kay magid agion ang padulong Dahilayan og nakita na ninyo ang pinya, di ba? Mo magid siyang timailhan pag nanamo sa Camp Philips kay tungod sa pinya. Og dali ra gid kami nakaabot diri mga kabisaya, murag I think mga 40 minutes na mo nga drive ni from CDO, agi pa mi sa Indahag, Gango, Kinawi, then Libuna. All in all, mga 40 to 50 minutes lang mga kabisaya og nanami diri sa Camp Philips compared sa highway mo moagi nga medyo traffic, di ba? So, kani mga kabisaya, doon naging kay moabot ana sa Dahilayan og nakita na ninyo no ang mga pinya-pinya dira og nice kay ni siya nga view. Og nalabyan sa damo ning Marcos nga coffee shop nga bago ra po ni namo diri nakita. And then apoy Ricardo restaurant nga bago gyapon ni siya diri sa Dahilayan mga kabisaya. And then I think na nami sa Dahilayan man tingali. Na. Welcome to Dahilayan, Barangay Dahilayan mga kabisaya. Kita man gud pag makaduong mo tag Dahilayan, wag kato ng mga rides no. Kay kanang Dahilayan dako pagid kay na siya mga kabisaya. Og dagan kay mga establishment diha nga pwede gid kayo niyo kasuruyan, mabandingan with your friends, families and loved ones. Og ang first stop na mo mga kabisaya mao ang Antonio's Cafe OMG. Tan-awa ra gud ninyo na mga kabisaya no kung unsa ka gwapo ang palibot gyud diri sa Antonio's Cafe mga kabisaya. Mura bitaw kung gusto gyud kag mag-relax, mapapawala sa stress ninyo sa syudad, anhi na gid mo diri sa Bukidnon or diri sa Dahilayan kay sa diri po gid sa Dahilayan mga kabisaya, dagan kayo pwede ninyo ma-stayhan overnight. And then muni nanami sa Antonio's Cafe, nawala naman noon ko. Ug tan-awan ninyo ang surroundings sa Antonio's Cafe mga kabisaya, grabe. As in wow gyud, grabe ka nature, grabe nga kabugnaw sa lugar. Og nindot pa kay simple na gid kayo ang iyang kuan bitaw ang iyang place, tapos gamay lang iyang counter, and then the rest ana murag nasa gawas napalibutan na mog nature. Thank you sa libre man. Soda, di ba? Halagin. Wow! Caramel macchiato. That's mine. Thank you so much. Waffle. Wala pa. Wow, lamig yung waffle pink. Nice. Classic latte with oats. 50 grams. And Canada Dry. You want to Ay, classic latte di mo ha. Yeah, Na-prepare na ako ha ba? Tiramisu kung gitry. Naman tamis kin tiramisu. Before you drink. Ay, pwede i-lessen ang kuan, sugar Asa ka please, kain? sa tiramisu. My waffles! I want to eat my waffles. Yes. Tiramisu latte na. Thank you. Dagan siya sugar? Sakto ra na siya, ma'am. Okay, thank you. Thank you, ma'am. Birada pre. Mommy, what is your song when you are a kid? Annabelle. How many mountains you see? Cheers! Ang nawa kay katuyahang kuan.
First stop na mo mga kabisaya mao diri sa Antonio's Cafe og nag-decide gyud mi nga dili kayo mi magpalabig kaon kay daghan pa kayo among gusto suruyan ug among gusto tilawan nga mga coffee shop dinhi. And since kay kape ilang bestseller diri mo ni nag-order mi silang coffee and then ako pong gi-order is tiramisu. Gusto gyud ako i-try lang tiramisu diri sa Antonio's Cafe kay akong tiramisu dito sa Cagayan sa milk tea lamig gid kay ng tiramisu mga kabisaya og wagi ko nagmahay no kay lamig gid kayo ang tiramisu coffee sa Antonio's Cafe. Pagawas na mo sa Antonio's Cafe mga kabisaya, nag-adto na sad mi sa isa sa pizza cafe diri sa Dahilayan og na-amazing kay ko sa talanawon gid diri sa palibot no. Grabe ka amazing ang nature diri sa Bukidnon as in wow gid kayo ha. Murag unsa ba kung nakay problema, nakay mga anxiety, stress, depression, ani na mo diri sa Bukidnon guys kay for sure mawala ginatanan no kung diri ta magtambay. Kita nawa ra gyud ninyo guys ang scenery. Grabe ka amazing gyud. And then our second stop diri sa Dahilayan Bukidnon mga kabisaya mao diri sa Pizza Shack. Yes! Ay. Remember you. Og muni nakanindot silang pizza diri mga kabisaya kay giluto na nila sa ilang pugon. And of course, nag-order mig duha lang ka pizza mga kabisaya kay dili gimi gusto magpabusog. And then first gi-order na mo ang Hawaiian. Ambot ba ning Hawaiian nga perminti man gid nato ni ma-order no bisan pag asa nga lugar, asa nga pizzahan, lami man gid ang Hawaiian mga kabisaya. Og ang next na mong gi-order mo ang salami and olives pizza. Nalimot lang gid ko sa exact price mga kabisaya kay dili ako ang gabayan. Pero I think ang price ani is between 450 to 550 which is okay ra pud kayo kay dako kayo ang serving silang pizza mga kabisaya. Og kabalo ba mo unsa pa ang mas naka-amazing diri sa Pizza Shack? Dili gid siya mailan nga pizza restaurant diri mga kabisaya kay mura ra gid siya bahay kubo bitaw nga nasa Bukidnon. Murag di gid siya mailan gyud kun di nimo sudlon tapos pag sulod nimo inana na din ka amazing, inana na siya ka simple, makita nimo ang pugon, makita nimo ang ilang mga vegetables nga gina-display nga mga toppings para sa pizza and then ang talanawon oh my gosh inana kanindot diri sa Pizza Shack mga kabisaya. So kung katulad gyud nay mga depression, stress kay sa life ani na gid mo diri sa Bukidnon kay for sure mawala gid na mga kabisaya. 580. Salami and olives, 580. Salami. Salami. Otso. Salami. Salami. Nawala ng salami yung ulit. Bread. Bread na lang. So, 580 guys. This one is my favorite Hawaiian, all-time favorite ang Hawaiian. Bianyos. Kami yung bianyos. Siyempre naman siya sawam. $450. It's like a pater sauce. Salami eh. It's tried a chimichurri, but it's like a pater sauce. Okay. Promise, it's like a pater sauce, dude. Ito, gawin mo ito, di ba? Oh, dito ano na, lahat ang mag-soup drinks, ah.
Wala na pud kayo minagdugay og tambay diri sa Pizza Shack mga kabisaya kay napami laing destination after diri. And then sa gusto mangutana ko asa ang Pizza Shack, doon ra gid siya sa may Dahilayan Gardens. Og doon na po siya sa may Antonios mga kabisaya. And don't you worry kay di gid mo mawala diya. And one thing gid akong naganahan diri sa Pizza Shack mga kabisaya kay dili gid siya mailhan nga pizzahan siya kay grabe gid siya, mura na siya na bahay kubo nga nasa bukid, di ba? So di gid grabe gid mura kag nasa The Hobbit the movie bitaw nga naka sa mga other dimension kanang mga inana nga movie. So mura gid siya, oh my gosh, ganahan gid kay ka sa syempre sa palibot, nature gid kayo. Labaw na kung nakay kauban ka date, di ba? So why not? But if wala, then stress ka, why not diri gid ka magstay kay nagay mga quandary guys, mga in nga pwede lagi ka makastay diri at a very affordable price. O gamong next stop ang Ricardo Restaurant mga kabisaya nga ang owner po din mo yung owner sa kusina Higala diri sa Cagayan de Oro City. Wala ra ba sir? Wala walk-in. Di pa ni sir lagi kan para ba may kuha sir kita ni Davao. Okay naman ma'am, pero Di mo sunod. sige. Okay lang, park lang. Lagi. Okay, thank you guard ha. Okay lang, park namin ka dito. Dagan Okay customer guard, dagan customer sulod. Kami niya ma'am, na may function ma'am ba? Function nito. Karon wala customer. Wala ma'am, pero gamay ra gid Kasi ilang. customer ginambuntag mo lang tong Unfortunately mga kabisaya, wala mi nakasulod sa Ricardo Restaurant kay kailangan ka magpa-reserve or magpa-book daan kung mga anak mo no dis la pwede walk-in. Balikan po dahil na mo ang Marcos mga kabisaya kay gusto tami mag-hot coffee at that time kay medyo bugnaw-bugnaw na ginang panahon na no. But unfortunately wala po sila hot coffee available, which is wala na lang po dahil mi nagpadayon kay ang iced coffee murag dili kay kuan sa mong kuan nga mag-iced coffee mi tapos bugnaw ang panahon. And then among next og last stop mao ang Kawayanon Clubhouse o going me sa Manolo Fortich. Mo nang mga kabisaya, if ever naana mo sa Dahilayan, gusto nyo mag-adventure, gusto nyo mag-mangaon or unsa ba diha, ayaw gid nyo i-miss nga i-visit ang Kawayanon Clubhouse diri sa Manolo Fortich kay for sure dili gid mo magmahay sa kalami ug sa view po diring dapita kay once in a lifetime experience na gini ang makaanhi diri no kay syempre not all the time makaanhi man kita diring lugara og gwapo kay ang ambience, gwapo kay ang palibot, as in overall gwapo, 10 over 10 or more mo gina akong i-rate sa Kawayanon Clubhouse og isa gining Kawayanon Clubhouse sa mapasigarbo diri sa Bukidnon mga kabisaya. Around 3 PM ug naa nami diri sa Kawayanon Clubhouse mga kabisaya og mondong nagsugo na demig order no. Og since kay gasige na magikog order sa roast beef, gusto ta ko mo try silang roast pork but unfortunately dili siya available. So roast beef ang among gi-order tanan. Wow, what a complete meal. Oh my god. Wow! Wow! Lawa. Wow! Drinks, Roast beef. Ang akong gi-order is only roast beef lang gid mga kabisaya ug wala na sad ko nag-additional og any nga mga dessert, drinks kay medyo murag bloated na gid kaya akong paminaw sa akong lawas no. So muna nagkuan ra ko water and then dili sa Clubhouse daghan pa gid sila baligya din nga mga dessert, mga blueberry cheesecake nga mga barato ra pud kay mga kabisaya at the same time lami pagid kayo but wala na lang gid ko nag-order kay busog pagid kay ko din sa ilang drinks na sila mga fresh milk tini, fresh chocolate nga tag 110 pesos per liter lang, and of course ang ilang product nga mga juices nasa mga juice in can or juice in liter na gina-available diri mga kabisaya. So kung gusto niyo mag-ani na mo ayo mo pag duwag-duwag ani diri kay dili gid inana kadako ang magasto nato pag moanita sa Kawayanon Clubhouse. And that's it mga kabisaya, gwapo gid kayo nga panalagsa, musuroy-suroy sad ta, mag road trip, mag food trip with your friends, with your loved ones, with your families. Kay importante gid kay na no para mawala tong stress sa life, mawala tong mga problema sa life kay di man ginagakarot ang mga problema mga kabisaya. Nagi na siya permanente. All you have to do, ang imo ra gyud mabuhatan is how you handle your problems despite of
everything, di ba? So, that's it guys, and happy New Year sa tanan, and I hope happy mo sa inyong New Year, ug I hope nga mas abunda pa nga itong umaabot nga mga days sa 2024. Oh, before ko malimot guys, please like and follow my page, Madam Bisaya, and also sa Bischa Eat All You Can, ug sa akong YouTube channel nga Madam Bisaya. And thank you so much mga kabisaya for watching my vlog, my videos, and bye!